Agpakata ako. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palampusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa di naman ti ayan mo. Sa di naman nga tante ayan dayjay nga iping. Ay, adala iti tiyang gida ilse nga gininom manen. Kadwana ni ako nga barkada na. Anya? Ay, sinalbag na tiyayan. Tamasango naman ang ti inom. At payman. Ay, sigurado nga agawid tuman na dayjay asawa mo na. Inton di na amot lubong nan. Inakayaban. Ay, saan? Saan? Abangan no babae ng di asawa mo kataga pa kay tumaday. Ay, uri aga pa kami. Saan nakamabutan kan kuha. Ay, una asing kita boses mo. Urayom na na sumangkot yung asawa. Ay, sana mabalin na nang inaksukunan. Katno di na kayat. Ha! Pangatak! Iti mismo asango ni akong agayim na. O, sige. Dita kayo na nang. Ay, napanod. Ay, kurang, subli ka. Saan ka ba? Ay, Apo. Pangatin na kanuaya. Lampong tumag nga min di asawa na ya. Anyan ay nagijay anak ko. Ay. Pare akong kas agayam. Cheers manay. Cheers. Cheers. Nagsaya at kitin ti biyag yung agayam. Ay, bakit? Pare. Bigat pa ilaang jay init. Hangam, agininom kayo manan. Mare, nagpaalang amin to'y asawam. Iso a pinagustuwak iti awis na. Sikam. Naimas nga minti arak, bakit? Iso pa. Ang api nga imay ka. Da ka di umay mo gatangan dito itangge. Awan gatangan! Delikado pare. Delikado. Paingarot nga imay ka dito istor ni Elsie. Busingar tiyan. Gapo ta umay kasukunan nga yawid. Taamangan no maibos mo amin na kwarta nga adda iti bulsam. Bakit? Di mo kuman pakibiyangan ti kwartak. Ta intud kumatken katisweldok ita alawas. Wan? Inted mo nga agpaiso? Ngam di mo mo't inted ti sweldo nga sideline mo? Bakit? Para inom kumatan atin na sweldok itis sideline ko. Sana mabalin. Ited mo amin kanyak. Siyak ti asawam. Kat masapul nga ited mo amin kanyak. Ti sapul mo. Nawatam. Maawatan na kumamat. Bakit? Nakarigrigat ti trabaho akas may sa Amazon iti construction. Gaputa kahit ko nga damat para inom ko iso nga anusak ti mapan makiarado. Ay basta. Ited mo. Alala, ited mo kanyak tanabat-bati a kwarta di tabulsam. Mutay! Ay, kayat. Kayat mo tagririta, Salbag ka! Ay! Anay ko! Sabag ka! Tinumpalak kitan! Gapo! Tadyak kayat ti panag-iskandalom ditoy. Ayop ka! Di ka pa'y namatay! Ayop ka! Tay lunod nakmanan! Aguray ka man ta! Sige! Pare.
Barasong ka, pare. Pare, Ustong. Saan asyak tipad-padasan tamakaraman kanyak pare? Ustong, nagkalma ka. Kalma. Inumtan. Ay, Nanang! Sinipat nakmanon na iping! yangay. Kurak tumot ka. Di mo suksukunan nga nagpilit ka matlataan na pan. Kasam, kinagura na di ko na karumba nga ito na amin, timatgadan na kanyak. Nga, di mat kompleto aya. Tintod na sweldo na kan ka italawas. Ama, nanang. Ngam, di namat inter di sideline na napan nakiara-ara daw, tapara inom na kano dayjay. Ay, katbay am kumamot nga minday jayon. Sana mabaling nanang. Na, Masapul nga amin na matgadan na, kat itid na kanyak. Tasyak nga rod ti asawa na, sanaya. Iso ano sumangpat? Ituloy minto ti agapa. anya. Ay, wala nang. Kitahak manod na kabalan na no nalauston ti bartek na. Ay, hanyan day ta aya, anak ko. Sana gaputa babae ak. Iruruman naklatan nanang. Tupakak tupay lagi di itilang ti rupa na no maturog. Anya. Salbag ka! Ipaalis ko ti kanayon mo apa na nga pa kanyak! Di na tungpa-tungpa na, Kura. Amam lang nga ro doon, arabarte ka. Patayan kayo taloko! Dakpay ka tumatay. Didakan! Ay! Papa naman! Ang subli ka katsangwan nak! Di na mo! Nalabag ka mo ba? Ay! Matay ka na kuman! Buisit ka! Di ka pa'y maustal! Ay na, Kora. Adyan na kay danon kini abalayan munda. Diyay pa nangilunlunod mo manan kini ipeng. Kat napalalot luksaw na. Diyak matupulan nga ilunod ti salbag nga asawa. Nukas jay ang makapungtutak unay kenkwana nanang. Saan ka kadi amabuta nga mangilunlunod kan ko na? Ikasanun no pumaysaw. Nanang. Madi, tikas jay. Ay, kastamanan, idinaranaan na kayo nga gapapa. Kunam iden nga uray matay. Kat idinaadaywan na ka, impakamaga mo manan ama disgrasya ko ma. Ay, susa po aya, anak ko. Rayak la sumsumgar no kas tiya ngayon lunod mo ni Ipeng. Awan mabalin ko Tadyak mo't matupulan tingiwat ko no kas jay makaluksawak kun kwa na. Kun saan ko maipapas ngamin ti pungtot ko inang. Kasano mo ngamin. Tilaing nang agbarbartek. Ay talat yan muna agbartek. Saan ala saya ate panangilunlunod mo ti asawam. Iso baliwam ti kastango galim. Amangan no po may sumit kitay. Ay, adadayo ni Apo Diyos. Ala, san abaling aga pa kayo? Basta awan agdin nang ran, kan saan kamot nga agilunod Sandak man na bagbagaan ina. Di manugang yung ati bagbagaan yaw. Ta isardeng nan, ti panagbarbartek na. Tapno saan kumot ang mailawaan nga ilunod, kas jay laeng. Nakaumay kayo man nanang. Anyaya ti bangayaw. Ay, adda nga tamot nakaidanon ken ka. Amaluklok sawak unay, iti panangilunlunod mo ijay anak ka. Oo, una nang, naibaga kanyak ni nang ko. Nasaya at no amumaw. Hangam panagkunab nga ta. Kapag saya atam, ti panangilunlunod mo iti asawam. Pasensya kayo na, nanang. No, saan ko man na matupulan ngay lunod ni Ipeng. No, kasjay makapungtutak unay kan kwa na.
Tasaan ka kadi asumgar no ilunod mo, jay asawa ma. Saan mo itnanang? Gapaw tanarwam ka na mangilunlunod ken kuana. Abanag at jak pulos kayat. Nanang, no kayat yaw. Saan ko ang mailunod ni Ipeng? Kay isu ati bagbagan yaw. Asen kit di asyak. Tadaw, dagiti aramid na. Saan ko ang magustuhan? Saan yun lang amaw? Anya nga tatirik na yaw. No, da kayaw ti makabel. Ay, uray sika. Adaw may, dagiti aramid mawasana na sayaan. Kat may saditaan ti panangilunlunod mo iti asawam. Kan ti kanayon mo panang suksukon no amaw ti ayan na amakin inaw. Apay ngamin na di na maisardeng ti aginuma. Adaya maala na pagsayatan dita. Awamot, bis kumangagpay iti pamilya na. Ay, apaw. Awan lang arudan, ti maitid na nasayaat, day ta panagap-apayaw. Ilunod mo pa iti asawam. Nanang, naragsak kan tungat ha, Kura. No pumaysaw, when no mapasamak, ti panangilunlunod mo ken kuana. Kura! Apay kaskala agdodokot sipo dito si Mang Petak. Gaputaging ka ita. Kasuron ko pa ilang ti inam abyangot. Ne. Apay kasta ti ibagbagam kininanang ko. Dayawam mo't ti katugangam. No kayat mo adayawag mo't ninanang mo akatugangak. Apay, anya ti kasuron mo ken kuana. Gapo tay may dito'y balay. Kat sinalangad nak itiki. Kanayon ko apan nangilunlunod ken ka. Nukas jay makapungtutak. Di mo mababalaw ni nanang. Taanak-nak. Saan na akayat nga ilunod nak? Di mo lam mo, bakit? Ngam talaga asumsum garak nukas jay nga ilunod nak. Ay, salbag ka! No kayat mo, asaan ka nga ilunod? Balbaliwam nga na dagiti saan ko akayat nga aramid mo, nalawag! Anya ko matibalbaliwak. Na! Pasaludsudom ka di pailaan gayta, Ipeng! Bakit? Niti panagin inom ko itinasanger. Kat saan mo takanayon? Pangikat laeng iti bambanog ako nada. Ay! Basta jak kayat dayta panagin inom mo. Taamangan no iso ti pakatayam, nawatam. Ngam, amangan no dardaras apakatayak ti panangilunlunod mo kanya, Kora. Pwes, no di mo kayat ang manggagday gijay alunod, saan mo nga rod nga aramiden dagiti saan ko akayat? Nalawag, Ipeng, Mulalayaw nga ay agpukaw-pukaw di agbayag aglisika adaywad tapno agtaldad tuyrikdag. Ayop ka, Ate! Nabartag ka man na si Mangput. Ayop ka. Ay, sa anak anabartag, bakit nakainumaklaan? No nagawid ka kumaadagos itay nagritera kay ti trabahom. Natapalam kuma dagiti galba alusok. Kitam! Kitam! Nakaad-ado ti agteded no kastoy nga agtudo. Makitam, Bayam lata, bakit? Sukatan tanto inton makaornong ta. Ti ko ramkit de, masadot ka. Ta imimas mo't ngamin piman ni arak nga agpaisaw itingiwat mo. Ayop ka! Sanak manabugbugkawat. Tama nga no, jak manan makapagtapal. Kat maarabis ka, Sige! Padasa mo! Tamakita
Agam! Kita no di ka makakita iti bituan! Di ko na mabutungak! Ha! Nang runak at nabarta ka, sige man! Ha! Aban ka? Hay! Tupakan kan tupay lakit di iti langdan no nakaturog ka! Partak! Di ka pa'y lakit di madungpar iti lugan no magmagnaka ang nabartak! Sapno awanan konsumisyon ko! Yan na kitang itagpagam! Hay! Talaga ka di asaan kay lata maminggang agasawa agap-apa. Aging ga iti saan nga agnakam ti manugang yu abartek, nanang. Kasto kami lata na, anyang arod. Anya kay lakit din aya. Ay, ti babawik anak ki asawa ken kuana, nanang. San mo takas jay nga minidi? San nga umin-inom? Hangam itakit din, aya po. Agsangit ti aldaw, adi makainom ti loko. Mga damot ken ka ti parikot, anak ko. Ha? Anya ko matiparikot kanyak ngay, nanang. Ar-aramay ti pagrebengak kas asawa na. Naanusak. No saan lakit di nga agbarbartek. Amagan mo't no ti kagura na katilaing mo amang ilunod mo't ken kuana. No saan lakit di nga agbarbartek. Saan kumutkat kay lunlunod inang. Mailunod ko lang mo ta. No kasta unay ti luksaw ko ken kuana. Ket saan ko ang maipapas. Ay. Adda ditan ti balon mo. Adda pa'y meriendam ditan. Agyaman na ka, bakit? Madamot tin tayo labakaram dita. Pagpunas mo itilingit mo, Thank you, manan. Kan adda mo reserba ma t-shirt dita backpack mo. Agsukat ka, no day tayo marusap ka itilingit. Nasingpat man ita ti asawa. Anya nga ita? Nasingputak mo't kat talaga. Basta saan mo supringan ti biling ko. Kan ti kayat ko. Mala. Wanan. No, agritera kayon. Agawid ka na dagos. Sana tila dumagdagas ang manan nga paghinuman, Wan. Ay, awan man nga tan. Sumipnget hanggang awan payla ang tinalaing alalaki. Ang mga nuadala na kaidagasan namot. Ay, apo jak tuman lang atan malapdan tingiwat ko kay. Mailunod kong tumanan ako nak. Bawatam kumamot nga min di asawa. Ay, sana na? Siyempre, pag hinanaan namot ati, panagmalmalim na nagtrabaho. Ay, nananang, saan ko ang malapdan tingiwat ko? Anya ko tapan nakaawat pang nakabwisit kiti. No nabarta ka sumangpet, apaek manan. Nasaysaya at laangan no maustal ti awanan baing. Ay, por Diyos, anak ko aya. Anya banday tala sa asawa makuna. Ay, masurunak nga rod. Marikuna! Nagmayat ti salitaan, may tay pingat. Marikuna! Ay na, papantayo ko maidya ospital. Day, apay, anya tibapan mo lang di ospital, akaw. Ay, akaw. Ni pare iping nana, nadong par itay agawid tanabartag ka no. Anya? Nagiinom da ka no, ta birthday ti Formanda. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko! Palam ko ka, Iping. Ay, nabo! Ayun, taba ka maustin.